Mao ni ang part 3 sa tuang Bohol trip karon ug mao ni ilahang restaurant dire. Ikaon sa mi kadiyot, unya nakabantay ko sa ilang design diri sa ilang wall. Pare-pareha man sa akong sinina. Mo na nga nagpa-picture na lang po ko diri. Nya padong na mi check out ani mga 8 AM kapin man siguro ni. Nya after ana nagpagasolina sa mi. Shout out dihay kay ate kay seryoso kay patubil. Nya pag-abot na mo diri sa Hinagdanan Cave. Kuan siya slide. Lumayag bangag no? Medyo slide siya. Last time naman may guided tungkol. Lo. Wow. Mo na mo gagi ano? Mao ni ang iyang view sa sulod. Lapad kaayo siya nga kuweba niya. Tinaw pud kayo niyang tubig. Kung mao ni gani ka sa Bohol, ayaw jud kalimot og ani sa Hinagdanan Cave. Dayon di biyahe na dayon mi kay padung mi sa man-made forest. Mao ni ang view nga imong makita kung moani ka sa man-made forest dinhi sa Bohol. Left and right, daghan king kahoy nga imong makita, mga tagason nga kahoy ang ilang mga gipananom diri. Nya abot gini dun sa tumoy. Iabot mo sa tumoy, unahan gamay ra gyud na diha ang Tarsier. Oh, mao ni lang parking area diri. Lapad jud kaayo. Dayon, igsulod nimo, mulakaw-lakaw lang kagamay, makita na dayon nimo ang mga Tarsier. Oh, pareha na oh. Magsigir na sila lumlum, magsigir na sila katuog niya, magpalandong ba. Kung nakapangutana ka, unsa mo gidagway na niya. Tutuki lang na imong amigo, mo rin na ako na imong amigo. Oh, daghan kang mga turista po diri nga mga local pero naapoy mga kuan pod foreigner, mga nay Hapon, nay mga Korean. Pwede nimo ihatag imong kamera o imong cellphone sa ni kuya kana. Siya na bahala mo picture ana. Pwede po ka magpa-picture niya na ang Tarsier. Way bayad na. Imo lang mamalihog lang ka nga picturean niya. Timing lang jud kaayo kay pag-adto na mo magsige man siya og katulog. Magsige na lang kuko ba oh? Pero gamay kayo siya mura siya kumo kadak-a ba. Oh, mao na. Dayon inig-exit nimo, daghan ni kang mapalitan nga mga souvenir gikan sa ulo hangtod sa tiil niya. Affordable ra pod. Siyempre, mupalit jud ko sa ako ang pinakaganahan nga paliton kung mato gani kog laing-laing lugar, ang magnet. Mo ginay ganahan ako paliton kay hindot kay ipapilit sa ref bitaw. Unya na po sila yung mga baligya diri nga mga local jud nga pagkaon sa Bohol o kaning ilahang pinakailado nga kalamay sa Bohol. Oh. Nya pagkahuman na biyahe na dayon mi kay padong mi dito sa may Chocolate Hills bitaw. Grabe ha kusuga padagan kuya eh. Wala ba helmet tayo? Ya pag-abot na mo dito kay uwan man pero lagi kay gigamit man nato tong utok, gadala na taw gringkot. Nya na ba kung mula gani ka, magdaan ka gringkot kay basig niya umuwan niya ba. Mao ni ang view nga imong makita kung padulong ka dito sa babaw. Medyo layo-layo pa jud lakuno no pero sige lang kay ganahan ta makita kung unsa gi view dito sa babaw. Medyo hangak na gamay pero di ta magpahalata nga gihangak na ta. Nga na normal lang kay ginhawa sa tong ilong gud. Kaluoy pa rin tao, nagikapoy yung tao niya kung uyab. Mao na niyang view nga imong makita dito sa babaw. Nindot kayo, kay daghan kayong mga bungtod. Oh? Nindot kasi nga bungtod ba kay wala man sila yung mga kahoy sa babaw. Unya, gapagpag pod. Tungod sa uwan mo nang medyo kapagpag gamay no. Nindot di kay siya tan-awon, di jud ka magmahay kaabot to sa babaw kay hangin mapug kayo. Nindot kay ang view. Oh. Ya man tagikan ganiha oh no July layo kita naabtan. Pagkahumana na biyahe na dayon mi kay padong nami sa Tubigon Port. Pag-abot na mo dito sa Saka Mall ni palit sa mi aning laylam para paniudto namo. Kung ganahan ka mo palit og pasalubong dinhi ra ka dapit makapalit sa may Tubigon Port. Mao ni ako napalit karon kalamay. After nako palit og pasalubong ako na diyong gi-park ang akong motor sa barko kay padong nami uli. Pohon-pohon mo balik ta diri sa Bohol para mulaag na pod. Diri na lang kutob mga to ang mini vlog. Thank you kay sa inyo ang pagtan-aw. Hay, kinabuhi.